Stefan! Yuna! Unsa mamumura mamog mga bata dihang taka mong paghapak ka ng chinilas? Da, portingin ako lagota ato akong usag kaubang. Largog lag panamag. Kana? Da, ragod. Nga naman. Anong sige sa kadagan-dagan? Gigukod mo ko siro. Iro, aw noon sad. Gigukod ay sa iro oy. Pero to kay gigukod man sa iro. Aw, Mahisgot ta man ginirong kato among iro. Ato ta dito sa ilon. Oh, Na sige, dito sige. tong mga Sige. kauban. Ta. Ay, ngagi lang mi. Agi lang be. Asa man day mo? Ah, uli ko ay sakita sa kung naong igos chinilas. Ang gigukod man ko siro god. Di sakita hapit mong hubag. Na, tana. Na siya may Na. naghapak. desmagan ko nimo. Ay sus, unsa man gud ng irua magsige magpanggukod. Ang katuging among iro, di mangusig bisag masikdulan pa. Kuya wag gud nang irua unsa man na? Ay patay na. Sus, wara na atong among iring ay pertimbuotan na. Unsa may nakabuotan? Among sudan, ibutang na nas lamisa way takob-takob. Di gyud musungkabon. Ah, buotan na gud nang iring ha. Unsa man si kasagaran ninyong sudan? Ay asin. Mabi mi lang ko. Sus, wala na sa kabuutan sa mong iring, ay. Nga naman. Ighaan ako bunal, maingon dahil, ayaw. Nagkiring. Batiag. Ako gid naglagot ko sa akong kanding, kinakakaon kog sagbot. Nang nagkakaon sa kag sagbot? Ang nagkaon siya sagbot, ni ana man siya kalami, ni akong gitilawan. Ingon eh. Kalami. Wala na sa akong mga alagang iro. Nga naman sa mong mga iro. Nadunggan ako akong mga iro nagtabi. Ha? Nagtabi? Oh, nagtabi lagi. Oh, saan sa gitabian? Nihilak ang akong usa ka iro. Ni ana nga, di baro ang atong laway na may rabis. Nya nitubag sa dayong usa nga. Oh, naa. Ngano man nakapaka? Ni ana ang iro nga wala ako mugong naton ang akong laway. Ah!